and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala pa. Labaw ka pas na kadaog og luto. Si Lulu. Hello, huwag mo ko manganday og magdato ko nga di na ko hinaguan lo. Gusto ko nga sa kaugalingon akong singot magikan ang akong kwarta. Gusto ko nga magsugod sa uno. Og sa ako niyang pagsaka, kauban ako si Abigail. Magdungan mi sa pagsaka lo. Way biyay. Mo na isaad na mo sa usag-usa. Dili tanang saad may katumanan, Andy. Inumdumi ka na. Busa karon pa lang. Anad-anaran ang imong kaugalingon. Gamusa ka nga ikaw ra. Pasagding sa laing direksyon, mopaingon ang akong apo. Kung nasa man nga direksyon nga mopaingon si Abigail, ato sa ko. Wa ka ba mamati ni ko, Andy? Matud ko nga pasagdi. Nga sa laing direksyon paingon ang akong apo. Namati mo kulo. Mao mo gani nga ingon ko nga kung asa paingon nga direksyon si Abigail adto sa ko. Gahion sa kag-o, no? Kay ang saad manggudlo, saad mo na. Di gani tanang saad batuman. Sila, nila. Pero ako, kami, ang saad na lo. Way kalimtanay. Way putlanay. Way biyay. Hangtod nga mga matay. Abay for life. Gahig o. Ha? Ang imong uday lo, humog day. Tamparuson tamanog kag lapalapang mataa ka. Ikaw na. Ikaw na lo, ikaw na. Kay gisapot naman ka na ko. Napagod na yay. Kadaghan kod ining sudan. Sobra des ospital. Ha? Uy, nanay sa day. Nganong manam kog sobra sa ospital? Aw kay dito magkagikan, nagbantay ka magkang Ma'am Dina. Oo, pero nauli naman di na nay. O gipugan ko kaon sa iyong lula. Unya, gipadadaan ba ko ng mga sudan sa akong pagpauli? Dagaanan o. Lahi gyud ang mga dato eh. Kajakpat ni mo dong kung magkauyab kag sama ni Dina. Mas jackpot ko ni Abigail nay. Kamo na ba di ay to? Nanay sa day. Basta, di na ko ibaylo si Abigail sa bisan unsa nay. Matawag sa ko na yan eh. Wapoy tarutog sa ospital. Dala sige kay initon kuning sudan. Kini, di na ko magluto pa. Kanindot ani di na ko magluto para panihapon. Apil pampamaahaw. Aw katipid ta kung magsige ni. Palitan dagdag-dagang sudan ay kung ma-engineer na unya ko. Ay kapala ka. Mahay blood ko og magsige ratag karne oy. Dagang sudan ay pero wa ko mingon nga karne pulos. Natural may manok, isda, may utanon. Puli-puliho nagluto ni Abi unya para nato. Nganong si Abi man ang manluto? Kuhaon ni mong kusinira? Kuhaon na ko asawa. Unsa? Siga mata nanay Nanay sa day. Ay sigas-sigas mata ko na eh. Hayag paging adlaw. Unsay buot ni mong ipasabot nga dako kog mata? Mao ba, ha? Uy, ingon day ko. Matumog na lang ko na eh. Aron, way lalis. Ahay. Ganahan yun ining bata. Dako gyud kog mata ang buot niyang ipasabot atong istorya, ha? Dako bagot? Sakto ra manggod. Ay, kalaay ining ni ako din hiyoy. Manyawa ko'y laing gibuhat. Murag nahurot-hurot naman ako ang mga buhaton din sa mansyon.
Di man sad kaayo daghan ang buhatonon kay kada adlaw man ang limpyo ang mga katabang. Manangin na lang tingali ko nga mo pauli na. Na si Madam Anita sud sa iyang opisina. Ako na lang sudlon. Yes, come in. Madam. Oh, yes, Abigail. May tuyo ka ba? May isugo pa ba ka, madam? No. Wa na. Mahimo na kung mupauli, madam? Yes. Nalimot ko. Sobra na kadaghan na ituod ang sinina ni Dana sa ihang closet ba? Sort it all. O pagkahuman ipaglapay. Ha? Ilabay ang iyang mga daan nga sinina, madam? Yes. May problema ka, ana? Uwa, madam. Oh, well, natanles ganahan ka pang musulob sa iyang biya. Sama sa imong naandan. Tigsunod sa iyang biya. Sige, madam. Tumanon ko ng imong sugo. You may go. Sige. Ay, abi na kong makapauli na ko. Kadaghan na pa sa mga sinina ni Dana. Sa pagkakuras sa mahuman. Ay, paspasan ko na lang ang akong lihok. Kini din. Unsa man, gamitin pa ninyo mo? No. Sige. Isagol ko na rin din sa igahatag na ha. Ay, ka mga bago pa ani, uy. Mga bago pa manigdagwa imong mga sinina, mga mahalon pagyuid. Kini. Di na ko, anak. Nasulog ko na sab na makausa. Magamit pa man mo. Ikaw, kung ganahan ka, may imong-imo na ng tanan, including the new ones. Unsa? Imo ning ihatag ang tanan? Why not? Dana. But of course, there's always an exchange. Then, kay baw kag yun nga di ko maka-afford ining imo mga sinina. Bisan kining blouse lang nimo. Di ko makapalit ini. Kay baw ko nga mahal kaayo ni. Wa ko makinahanglag bayad, Abby. Tao ang gusto na kong pangayoon. Ha? Dana. Gusto kong pangayoon gikan nimo si Andy. Will you give him to me? I like him. Og naibaw ka gyud ana sa una pa. Dana. Nangayo kog pabor nimo sa una, nga tabangan ko ngadto ni Andy. Did you help me? Dana. Of course no. Obviously. Then. Abby. Dana. You're my best friend. Masud pa ganita kay ni Feby, dili pa? Mas unat ang nakasuod kay ni Feby. Kung may saligan man ko ninyong duha, ikaw ka na. You are my trusted friend. Sa way pagduha-duha, I would entrust you with everything. But, not Andy. Dana. I really like Andy so much. Naibaw ka gyud ana. I could give up all of this halang ni Andy. So please, do me a favor. Nawat ni mo mahimo na ako sa Miyaki. Mabot na lang kayo nga kung kinabuhi, Sisi. I could die anytime. But I don't wanna die nga wa man lang magkasuway kung sa kanindot kung mahalon sab ko ni Andy. Dana. Please. Give me Andy. Dana. Or can I borrow him? Unsa? Huwaman kong inyong kasuod. Please give way. I want Andy so much.
Please, Sisi. Tabangi ko nga panguyapan ko niya. Ing na siya nga, manguyab na ako, please. Sood man mong manakikaratik ba? Dili ka maglisod sa pagbuhat, ana. You can do it casually. Ito po siya na ako. Wala ni mo buhata dihang-dihangyo ko ni mo sa una. Will you do it now, Sisi? Dana. Dili ka ba ni malipay? Nga rin ako mapunta ang suod usab ni mong higala nga lalaki. Ha? Wait. Not unless dili ra mo suod og may relasyon mo. Dili pa? May relasyon, dili pa? May relasyon. Good. Then help me have Andy, please. Dili ko gusto mamatay nga dili siya maangkon, Sisi. Nag-unsa pa bang kadiyas may bintana? Kanina pa bang kang nagsigig lantaw diha? Sa man mo pa kaduka Nakatugo ganina, nay. Wa pa ko duka aron. Sige, dahala. Sira na lang unya ng bintana kung matuog ka na, ha? O, nay. Anong wa pa man mauli sila si Abay o Lolo? Dugaya ko lang nauli ron. Wa ba ka kumalipat lang, no? Basig, milabay na sila din hiba. Nya, wala ko makabantay. Pero, imposible, sab. Halos di naman gani ko mamilok. Unya, malutsan pa ko. Uy, sila na nang naglakaw ay. Nga, mulabay din sa among tungod. Daan bagid ko. Wagid lagi ko malipat. Luluhan! Maayong gabi, Inoy! Abay! Bay! Benya. Agi na me. Uy. Si Lolo may mitambaya na ko. Uwa mo na ko bisang lingi alam ni Abi. Nga nang to siya? May sutoy maglakaw? May sako? Akong atuon sa ila inig kamingaw na. Mingaw na sa taas nila ni Abi. Nangigda na ron sila si Lolo. Natuog na ron mga orasa si Lolo Juan. Musaka na ko. Agi din sa balkonahin nilang gamay paingon sa bintana sa kwarto ni Abigail. Okay. Niyan ako tungod sa bintana. Abigail! Ablihin yung bintana! Abigail! Kaskaso na ko yung bintana, Abi. Aron, may bawsing ni ako. Abay! Magin mga bli. May baw magdunta siya nga. Muan higig ko niya matagabi sa di pa ko matuog. Nga pa mo siya bukawas. Aron, mag-good night na ko. Ablihan akong bitana. Bahala na. Di ko mahimutang kung di may magkasulti ni Abigail. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!